sa Ginoo. O mga igsoon ang atong pagahisgutan karon na atas sa ikaduhang Korinto. Ikaduhang Korinto 5:1 paingon sa 9 mga igsoon. Apan para tuloy-tuloy na ta mga igsoon, mga tagampo ta, mga taggiya sa balang espiritu. Among amahan nga labing gamahanan, labing makagagahom ka sa tanan Ginoo. Salamat sa imong kabubuton, salamat sa mayong panahon nga imong gihatag og ang among pagampo Ginoo nga parahan ka maghatag mayong signal hangtod sa mahuman kining among buluhaton nga imong gisangon kanamo Ginoo. Ikaw manalangin sa matag usa, mag-aandam sa among mga kasing-kasing una-una, mga espirituhanon nga panabot Lord nga among masabtan gayod ug matisok gayod Lord sa among mga kasing-kasing Ginoo. Masulat Lord ang imong pulong ug amo kining makinabuhi sa among adlaw-adlaw Ginoo nga puno sa kadasig, puno pagpasalamat Ginoo. Ubani kami sa imong balahang espiritu, giyahay kami ug ingon man ako nga imong instrumento ni kagabihan Ginoo. Ang kinatibuk-an nga oras, ikaw among saligan nga magadumala nining tanan. Kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. O amen. Ang atong mensahe diri na ako gikuha, nagapadayon ko sa ikaduhang Korinto 5:1 paingon sa 9 mga igsoon. Giingon nga ni kay nasayod kita nga inig kaguba na niining atong gipuy-an nga payag dinhi sa yuta nga mao ang atong lawas. Hatagan kita sa Dios ug puloy-anan dito sa langit. Kini maoy usa ka puloy-anan nga walay katapusan ug siya gayud ang nagbuhat. Sa verse 2, sa pagkakaroon ng hupaw kita, kay dako kayo ang atong tinguha nga masuluban na kita sa atong puloy-anan nga atoa sa langit. Kay kun masuluban na gud kita niini, dili na kita mapalgan nga hubo. Samtang nagpuyo pa kita niining yutan-ong puloy-anan, nagagulo kita kay nabugatan sa alantuson. Dili tungod kay buot kitang mahubuan sa atong yutan-ong lawas, kun dili buot kitang masuluban sa langit ng lawas, aron ang may kamatayon lamyon sa kinabuhi. Sa verse 5, ang Dios mao ang nag-andam kanato alang sa maong kausaban ug gihatagan kita niya sa espiritu ingon nga pasalig sa tanan nga iyang gitagana alang kanato. Busa kanunay kitang masaligon kaayo. Nasayod kita nga samtang aniya kita ni ining lawasa, layo kita sa Ginoo. Sa verse 7, samtang nagkinabuhi kita ni pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa atong makita. Kita masaligon kayo ug palabihon nato nga mamiya kita niining lawasa ug makig-uban sa Ginoo. Sa last verse, verse 9, apan labaw sa tanan buot kitang magpahimuot kaniya bisan dinhi sa atong puloy-anan o dito. So muna mga igsoon, ag pagdasig kanatong tanan nga ato ning guluhan og manghinangup kita sa presensya sa Dios. So adunay illustration niya atong example mga igsoon. Simple kaayo lang atong illustration nga adunay usa ka pobre gid kaayo nga naa sila nahimutang sa bukid. O kaning batan-una wala gid siya makaanang syudad. Ang iya lang madungog nga sa mga istorya siya mga kaila silingan nga nindot daw kaayo ang talan-awon sa syudad. So, pero siya wa gid siya makaanha mga igsoon. So arang-arang na lang siguro ang uban ng mga pobre kay nagaanhag syudad pero kani siya wa gid siya kakitag unsay hitsura sa syudad. So dabi kay ang iyang igsuon mga igsuon kay naminyo man og foreigner nakapanarbaho naminyo og foreigner dayon ang foreigner nagpatukod og balay didto sa syudad o gisaaran sila nga didto na mamalhin og puyo og ang ilang mga gamit bag-oho na tanan. So unsa ka siya ka excited no nga excited mangani nga makakita makaadto, diba? Nadungog kay siya, nakadungog lang gani siya, excited na kay siya. How much more nga didto na gid sila mopuyo og bag-ohon pag yun ang iyang mga gamit. So unsa ka siya ka excited? Iya pa makahang dalhon ang iyang mga daan ng mga gamit or iya na katong kalimtan sa dayon, iya na katong ipadaplin tungod kay naa na may bag-o nga gitagana kaniya. So
Atong lantawon karon nganong kana ang atong illustration mga igsoon nga giuluhan kini og manghinangop kita sa presensya sa Dios. Manghinangop kita sa presensya sa Dios. Ang unang punto nato naa didto ang langit nung lawas. Muna sa verse 1, kay nasayod kita nga inig kaguba na niining atong gipuy-an nga payag dinhi sa yuta nga mao ang atong lawas, hatagan kita sa Dios ug puloy-anan dito sa langit. Kini mao usa ka puloy-an nga walay katapusan ug siya gayud ang nagbuhat. So kuan diha kay nasayod kita, kabalo na mo, kabalo ta, aware na mo. Dili na mo maignorante nga inig kagubaan ning huyang nga lawas nato, kaning lawas nga dili mulungtad, kaning lawas nga madugta, madunot, mamatay. Ato may example no ang mga Aquino no, o pamilya ni Chris Aquino, di ba? Puro kwartahan gid na sila, ilan gid nila kwartahan, dato may kaya pero nangamatay, di ba? Ato po may example si Chris Aquino karon. Unsa na iyang update sa iyang panglawas. So, ang ubang mga tao kanang ginakuha na nila fake news nga patay na si Chris Aquino. Manang si Chris Aquino niana na siya nga inyo naman kung kapatyon. Buhi pa ko eh. So, nga na mga igsoon nga ang atong panglawas kabaluta nga dili gid ni magpabilin. Madugta, masakit hangtod nga mamatay. So, aya ra man gud ta makasulti nga mamatay gid ang tao no. Real gid ang kamatayon no. Sa matag higayon nga adunay gihaya or naay namatay na to nga mga kaila labi na. Usahay mo rason ba ta nga baskog pa man kay ito siya, diba? Bata pa man to siya. May pa man among istorya atong isang adlaw. Sa mo natong itatagin nato sa atong alimpatakan, sa atong mga kasing-kasing. Atog yung i-embrace or gakso na to ang kamatuoran nga ang kita gyud tanan dili walay magpabilin kanato dinhi sa kalibutan. So muna ato i-embrace na to ang kamatuoran nga kitang tanan matapos gayud ni ining kalibutan. Ang kay kani atong gipuy-an nga payag nga mao atong lawas, dimension ganiya sa atong gibasa. Wala na siya kabang or pareha ba ng umang nga walay sarili nga balay. Manguha lang siya laing sudlanan. Pag mamatay siya, bilin ang iyang kabang gamito na pud sa lain nga umang. Shell ganiya na. So hatagan kita sa Dios ug puloy-anan dito sa langit. Gikan gayud niya siya mohatag, siya naghimo sa pasabot nga dili atong paningkamot. Siya nagbuhat iyang kabubuton ug siya nag-andam na anak mga igsoon. So mo na manghinangop kita sa presensya sa Dios, manghinangop excited no sa kay bas wala mo kakuha sa Bisaya gid ana unsa nang mahinangop, wa mo na anad ana nga word. So excited kita sa presensya sa Dios kay naa didto ang langit ng lawas nga giandam sa atong Dios Amahan ug sa atong subpoint ana atong tinguhaon. Sa verse 2 sa pagkakaron, nanghupaw kita kay dako kayo ang atong tinguha, dako kayo ang atong tinguha. Nga masuluban na kita sa atong puloy-anan nga ato sa langit. So dakong tinguha kay aron dili na mubati sa mga kalisdanan. Didto wala na may kasakit. Apan mga igsoon sa pagkakaron na apata niining lawas nga mubati pagbalatian pareha sa atong mga kaigsunan nga apil nato sa atong prayer nga grabe na gyud ang ilang mga balatian, subo palandungon apan mao man gid na ang mahitabo sa atong panglawas. Maayo man atong panglawas karon sa moabot na pud nga panahon, moabot pud kanato kana mga igsoon. So kay naa pa man ta dire sa lawas nga madunot. Sa verse 3 kay kun masuluban na gud kita niini dili na kita mapalgan nga hubo. So mo ning panahon nga sila guilty sa Old Testament, di ba? Nga mapalgan silang hubo sa dihang nakasala sila, maulaw na sila sa Ginoo. Kung masuluban na ta, makabira na ta sa pagkamatarong ni Ginoong Hesus sa walay katapusan, mga igsoon. So dili na kita hubo tubangan sa Dios. Sa dili na kita guilty ni ana mga igsoon. So mao gid ni atong tinguhaon mga igsoon nga ato gyud tinguhaon nga ang langit ng lawas nga giandam sa Dios dito sa langit. Sa ikaduha na to nga subpoint,
atong sagubangon ang mga pag-antos. Sa verse 4, samtang nagpuyo pakita ni ining yutan-ong puloy-anan, nagulo kita kay nabugatan sa alantoson. Dili tungod kay buot kitang mahubuan sa tong yutan-ong lawas, kundi buot kitang masuluban sa langit ng lawas aron ang may kamatayon lamyon sa kinabuhi. So sa gubangon ang mga pag-antos aron mo overpower mo labaw ang kinabuhi nga gihatag ni Ginoong Hesus. Ang kinabuhi nga hingpit ug walay katapusan. Mo na atong sagubangon ang mga kalisdanan, mga pag-agulo nga atong masinatian, mga problema nga atong gitubang diri sa kalibutan mga igsoon nga kita buhi pa mga igsoon. Og sa ikatulo na to nga sampuan tabangan kita sa balaang espiritu. Muna nagka maayo mga igsoon, dili atong kusog kundi ang tanan natong paglahutay giubanan ta sa Dios sa iyang pagsugod kanatong maayong buhat. Wala na ta niya biyahe sa iri. Uban na ta niya. Usahay lang paminaw na to tungod sa grabe nga mga kalisdanan nga para ka na to gidatugan ta sa kalibutan, wala ta panumbalinga sa Dios. Moabot gali na yan ang mga panahon mga igsoon. Abi ra na nato mga igsoon. Abi lang nato pero sa tinuod ang Dios wala ta niya biyahe sa iri. Nagapadayon siya sa pagpamuhat kanato kaliwala sa mga lesson nga sitwasyon nga atong giatubang mga igsoon. Muna na example diba sa atong footprint in the sun. Panahon na hinoon sa problema, wa na niya makita ang upat ka tunob sa tiil. Duha na lang ka tiil, abi niya ihatong tiil kundi ang tiil to sa Dios kay siya gisapnay naman sa Dios. Panahon siyang mga kalisdanan. Muna mga igsoon, tabangan ta sa balaang espiritu. Sa verse 5, ang Dios mo ang nag-andam kanato alang sa maong kausaban o gihatagan kita niya sa iyang espiritu. Ingon nga pasalig sa tanan nga iyang gitagana alang kanato. So naanay ti mailhan na siya pasiuna gihatag kanato nga atong magtatabang kanato. Nanay partial sa langit ato nang maangkon ug ang full na puhuna. Sa parehaan ng kuan mga igsoon kay naa naman ko sa kalinya naman ko sa buy and sell nga mga sakyanan sa para maila na ang unit sa sakyanan kay wala pa sila ika-full bayad, muhatag sila og advance. Pero mga igsoon, pwede pa gihapon mailog kung naay mo sekreto nga patasan ng offer sa ilang gi-down or gi-advance og bayad. Pero mga igsoon sa Dios walay makailog, walay makaagaw. Siya nga naghatag kanatong pasiuna, partial nga mao ang balaang espiritu. Iya gayud kanang padayonon hangtod mahuman ang iyang gisugdan kanato. So Pilipos 1:6 busa siguro ako nga kining maayong buhat nga gisugdan sa Dios. Diha kaninyo padayonon gayud niya hangtod mahuman kini sa pagbalik ni Kristo Jesus. So, kinahanglan mo ila kita unsa ka mahinungdanon ang balaang espiritu sa atong kinabuhi. Naangkon man nato na human nato tuuhi dawata si Ginoong Hesus, atong Ginoong manuluwas, gidawat nato ang maayong balita ug ang Dios gipapuyo kanato ang iyang balaang espiritu. Giluwas ta aron mahibalik ta sa Dios. So hinumduman nato nga ang balaang espiritu Dios gamhanan ug kaya ta niya usabon, kaya ta niya tabangan, kaya ta niya lig-unon mga igsoon. So siya ang naghatag kanatong kusog kanunay comfort gahom sa atong mga pagabuhaton mga igsoon. So unsa man ang atong mga kalisdanan, unsa man ang atong mga yango-ngo, siya ang mopadala na ngadto sa Dios Amahan. Siya usab mopaila kanato kung unsa ang atong nasanatian nga mga problema tungod ba kana sa atong sala or kana pagsulay ba sa Dios kanato. So muna mga igsoon, mo na ang balaang espiritu, partial, pasiuna nga gihatag sa Dios apan ang iyang presensya kanunay nato makauban mga igsoon. So lang mubati lang ta kung puro tawhanon ang atong patuyangan. Mubati ta nga walay balaang espiritu, walay presensya sa Dios. Pero ang tungod sa atong pagdawat ni Ginoong Hesus nga atong Ginoong manluluwas, ang presensya sa balaang espiritu anaa na kanunay
kanato mga igsoon. So dili na siya mo gawas sulod na siya pirmi apan usahay lang dili nato gapansinon, dili nato gibaliwala nato siya usahay mga igsoon. Baliwala nato siya usahay nang usahay sa sige nato patuyang sa tawhanon pagpakasala, dili na nato masinati ang iyang pagbadlong, dili na nato masinati nga siya nahiubos mga igsoon. So muna mga igsoon, manghinangop kita sa presensya sa Dios, excited kita sa presensya sa Dios, puhon o tinaa didto ang langit ng lawas, ato kanang tinguhaon, atong sagubangon ang mga pag-antos, ihinumduman nato nga tabangan kita sa balaang espiritu. Sa ikaupat nga sapuan, kanunay kitang malaom. Sa verse 6, busa kanunay kitang masaligon kayo. Nasayod kita nga samtang aniya kita nining lawasa, layo kita sa Ginoo. Kay nagkinabuhi man sa verse 7, kay nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa atong makita. Kita masaligon kaayo ug palabihon nato nga mamiya kita niining lawasa ug makig-uban sa Ginoo. So aduna gayoy tiunay nga pagtuo nga nagalaom gayud. So kaduha gid gibalik mga igsoon, di ba? Masaligon kaayo ug nasayod kita. Sa mumudaning sa verse 8 nga pirmi nato mahisgutan nga at home in the body, absent from the Lord. So mas palabihon nila nga absent from this body and present at home with the Lord. So kay mo lagi na ang kamatayon, ang mga kalisdanan, dili man na siya ingon nga luoy kaayo ang tao, kung dili sa Dios, sa prinsipyo sa Dios, kabulahanan ang kamatayon. Filipos 1:21, kay alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo, ug ang kamatayon maghatag og dugang nga kabulahanan. So mas pagyud nga kabulahanan. Grabe, nga blessing ang kamatayon, ang mga kalisdanan, diba? Verse 21, for me to live, siya sa English, is Christ, and to die is gain. So ang pinakatumong og target gyud sa ilang pagkinabuhi nga masangyaw si Kristo, nga makinabuhi si Kristo, og labi na gyud nga makauban na gyud nila ang Dios hangtod sa kahangturan. So mao pud kanaunta nga atong tinguha mga igsoon. Kay mao pud nagtinguha og kalipay sa Salmo, gisulat diri sa Salmo 84:10. Ang usa ka adlaw diha sa imong templo mas maayo pa kaysa usa ka libo ka adlaw didto sa laing dapit, ug palabihon ko ang pagbarog diha sa ganghaan sa Dios sa akong Dios, ganghaan sa balay sa akong Dios, kaysa magpuyo sa mga balay sa mga daotan. So mas ma-appreciate pa niya, mas ganahan pa siya nga makauban ng Dios kaysa mga daotan. So sa verse 9 sa 2 Corinthians 5, apan labaw sa tanan buot kitang magpahimuot kaniya bisan dinhi sa atong puloy-anan o didto. So mao nga bisan ang mga magtotoo, bisan gipiga sa mga kalisdanan, pabilin gihapon mga igsoon may barog nagkinabuhi nga kahimut-an sa Dios. So sila malipayon, sila mapasalamaton, o kanunay mainampuon. Wala tay madungog nga mga pagbagotbot og mga pagreklamo. Gani taliwala nga sa ilang gisagubang nga mga kalisdanan, mao pa gid nang gawas sa ilang sulat nga nilahos sa ato karon nga naghatag kanato kadasig. Siguro sa ato ang maayo mo dasig katong wala didto sa aktual nga kalisdanan. Di ba? Pero sila nga nagatubang ni nga mga kalisdanan, mao ang nagpaabot kanato og mga pagdasig. So muna mga igsoon, dili bata madasig na mga igsoon. Atong panapos mga igsoon, muna siya mga igsoon, excited or manghinangop gayud kita sa presensya sa Dios dito sa langit, kinaa dito yang giandam nga langit ng lawas nga wala nay kasakit o kagul-anan, dili na mutalab ang mga kagul-anan, puro na lang kalipay ang atong matagamtaman. So pabilin gihapon nato katong mensahe nga atong na-mention atong niagi nga temporary ra ang tanan, temporary. Walay
ang tanan nga atong managian mulabay lang ng tanan mga igsoon. So atong tinguhaon sa gubangon ang mga pag-antos o ginumduman nato nga wala ta na ginusara. Tabangan kita sa balang espiritu nga gamhanan o kanunay kitang malaumon nga one day makauban nato ang Dios hangtod sa kahangturan. So amen mga igsoon. Magampo ta. O Dios Amahan nga labing gamhanan, salamat sa imong mubong pulong apan Lord mabulokon og puno sa mga maayo nga aplikasyon Ginoo. Imo Ginoo tabangi kami nga katong tanan dili makawang Lord, dili mulabay lang sa pikas dalunggan kundi Lord masulat gayud kadto sa among mga kasing-kasing Lord o ang imong balahang espiritu ang mag-remind sa matag usa sa mga hinagbo namo sa among mga pagkinabuhi labi na sa pag-atubang sa mga suliraning kinabuhi Ginoo nga kanunay mo kaming dasigon diha sa imong pulong nga among nadungog Ginoo. Dalaygon ka o Dios sa among mga kinabuhi. Ikaw gyud Lord ang among saligan nga magahimo kanamo nga mahisama sa kinayahan sa imong anak nga si Ginoong Hesus. Nga bisan sa iyang mga pag-antos padayon siya nga nagpaubos, padayon siya magpasalamaton ug ikaw hatag kaniya ngalan nga labaw sa tanang ngalan ug imo siyang gipasidunggan ug mausab kami Ginoo nga sa pag-abot sa panahon kami makadawat sa imong pasidungog nga maayong mga alagad ugad. Salamat sa tanan ugad ug ikaw ang among balikan sa tanang pasalamat ug kay angayan ka man niini Ginoo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.